RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cagayan de Oro City. Ang atong matatampo ni kasangan nga Emily. Ay, salamat taon. Ningaw na. Makapahuay na kita. Hindi gutom na gid ko ay. Gakurog na magani ko sa kagutom. Mga una to eh. May pa. Basig kita rin nanindag pagkaon nga mapas mo ini. Oh, nami paingon. Hi miss. Palihog ko ini. Mangaon mo? Oh, Sir, dali mo sir. Lingkod lang mo. Masa inyo? Ay, ako na lang siya. Tiwas na nagdagaon. Ako na lang hukad nila. Unta yung order, sir? kinalay ako humba. Imo bali sir. Kuan, minudo. Okay, humba o minudo miss. O kining pinakbit kani. Dami kayong naongo, murag ang gatinda. Salamat. Mas langin na nga mong sudaan, sir, uy. Kung makatilaw mo, mapangita na mo. Wa ba ganay mi katilaw? Kabalikon mo ganay mi dinhi. Di ba bay? Ikaw giday. Pwedeng makigila-ila nimo. Jake day ko. O kining akong amigo si Lister. Ikaw miss. Emily, o ka na siya si Sheena. Naman na ako gipos ang tanan sa kusina day. Muna na ako pauli ha. Lain akong lawas uy. Mudungan na lang ko pauli ni nang suling. Okay ra? Oh, sige na, uy, okay ra. Ako na rin maniras tindahan. Hapit mo sa kumahuman. Sige, bye day. Nang suling, tanan lang. Taruhan ko ikipos ang kwartabi. Kay mawanin niya ako. Makasabaan niya akong tiya. Maniran ako ng tindahan. Mana, nalak na akong kandado sa portahan. Emily. Oh, Jake, nialagi ka? Timing nga Nabtang jud ka. Hala, nanira na rabami. O bitaw, kita bitaw ko. Pero dili man ang imong sudan ang akong tuyo. Ikaw man. Wa man kay masuko. Ha? Nga naman. Kuan lisura isulti Maglisod kog pasabot nimo kay ako mismo. Wa sab ko makasabot. Sa unsa man? Sa akong pagbati diha nimo. Jake, Mel, na love at first sight ko nimo. kalain sa din mo eh. Uh-huh. Nanguyak magkadinin ako sa gawas. Sorry, wala na ako kapugni. Sorry ha. Muban ko nimo ha. Yato di kas inyo. Ikaw? Ay, nga naman niyo eh. Di man hinoon ko makatog. Sige magpalik-palik sa kuna-una ang gisulti ni Jake. Na love at first sight ko na siya na ako. Ay, kung si Lester palang unta ang nanguyab na ako. Tingali, gisugot ko na tayon siya. Imong sukli dong, oh. Oh, aray. Huy, nani ko kamanggod. Ngano ba, uy? Napaingon din ni ang duha ay. Si Jake ug si Lester. Na, si Lester o ba ni Jake? Kagwapo kit ni Lester, uy. Hi Mel. Hi, Lester. Hi. Kumusta? Okay ra. Ikaw? Niya. Gwapo gapon. Ingon ako mama. Kara ano? Pero tinuod man sad. Mel, pabuton gihapon di ka unya ha. May tag makasayo kag gawas ron. Kay man laag ta. Manlaag ta? Muuban ka, Lester? Nabusog ka sa atong gikaon? Awan sa man. Gusto kang mga utag halo-halo? Ayaw na, uy. Busog na kaayo ko. Ug sa pasad, bugnaw sad. Tuod di ay. Naana di ay uyab si Lester? Oo. Pero ambot lang nila Murag, wala naman sila klaro. Naagi di ay. Time pagod. Nakabantay ko, Mel ba? Ganina palagi kag sige hiskot ni Lister. Ha? Oh, natural. Siya may wa din eh. Iti siya may iskutan. Aw.
Emily, unsa may chance na ako sa imong kasing-kasing? Jake, ang tinuod. Buotan ka. Gwapo sad. Pero, Pero may lain kang nagustuhan. Oh. Okay ra. Hatagin lang ko gigayon. Dili lagi ka magmahay. Buhaton ako ang tanan, Emily. Aron mahog ang imong pagbati diri nako. Jake, Kamu na day ni Jake? o Jen. Ay, naluoy maguguniya, oy. Og, ay, maglayo mas tinuod nga. Nga manguyab si Lester, no? Kay bako, eh. Si Lester may imong unang nagustuhan. Pero si Jake ang nanguyab ni mo. Kay unsaon, may uyab man day na si Lester. Pero hinuon, day, wa man sa ko magmahay. Buotan o caring man sab si Jake. Emily, Uy, Lester. asa ka pa ingon? Wadi mo maninda ron? Oh, nanindaman. Pero wa ko mabantay ron kay gisugo ko ni tiya. May gipapalit sa mall. Kuyog na. Adto man sa ko pa ingon. Ha? Ang bilin ng upang plastic, be. Bugat ra ba na? Okay ra. Kana lang usa. Okay ra lagi. Kaon sa ta. Wa man ka magdali. Manlibre ka? Isa gada adlaw pa. Librehon di ka. Lester. Huy, kalain mo, uy. Walagi ka mo kaon. Ako lagi nagsigig kaon. Busog na ko nagdanaw ni mo. Sige na ba, kaon na. Happy ka ba niya? Ha? Happy ka ba o ba ni Jake? Oo. Swertihan na ba Jake niya ni mo? Lester. Nauna nagi ko niya. Lester. Unsay buti may pasabot. Sorry. Dili tra ko ang insulti. Nga? Nagkagusto sa ko ni mo. Sa una ko pa ng pagkakita ni mo. Lester. Pero, una nagkapaybaw si pa Jake nga nagkagusto siya ni mo. Nili ba nga may uyab ka man? O daw namin ko'y klaro. O last week lang. Nagbuwag na gid mi. Ha? Pero uhay na. Kay kamo naman yung duha. Lester. Lester, ang akong kamot. Tugot yung makaptan ko ni. Bisan karon lang. Lester. Happy man, Sari. Sing-sing. Ug kung magpakasal na unya ta, pulihan ko mas mahal ga. Jake. I love you, Emily. I love you too, Jake. Uy, naunsa ka, uy. Sige ka magpangupaw. Naglakot ko sa kong kahintang, day. Makalagot kasing kasinga. Kay? Galagot ko. Kung nga na in love na ko ni Jake. Samtang hangtod ron. Wa paghihapon ko malimot sa kong pagbati kang Lester. Makonsensya ko usahay ni Jake tungod kay buutan siya o pinangga kayo ko niya. Pero dili na ko tuyoon nga hangtod ron. May pagbati paghihapon ko nga to ni Lester. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Emily nga taga Cagayan de Oro City. Ang mga kaagi kibato ng duha sa radyo ni Maritis Palbal Boris o gabuhos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap mga galang mga sukinti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawi. I-address lang ni ining Tulumanon, handumanan sa Sakawi care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daking salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Eloisa, 20 anyos. Single,
taga-Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Punto medikal, personal ug legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa among pamilya, ilabi na sa akong mama nga kinulatan ni Papa. Aron inyo hisabtan, sugdon ko dihang bata pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa naman mama ni mo, Lisa? Ha? Hubog na sad ka pa? Akaletse! Mutan na pa, tugbagol na pangutana. Asas mama ni mo? Kukuan pa. Nagpalit og buhat para sudan nato. Buwan! Buwan na sa sudan na to. Sige lang tagkaon og parak. Akaletse! Oh! Ngano ka? Kung ka nang imong ginom kang tuba, kung ato pa lang unta ng gipunog para palit og sudan, makapalit og sardinas o miswahan nato. Buang. Ay, hilapin nga akong pag-inom, ha? Kaya akong kwarta akong palit og tuba. Buang ka! Basta na ta! Ayaw na ko latas! Papa! Lo! Uy, ano ba nagkila ka ba na, Eloisa? Gago, ha? Si Mama, Lo. Ikulatan na sa ni Papa. Sige na lang. Pabida, at toto ka rin ba? Uma naman, Lo. Nilakaw na si Papa. Mag-inom na sa tuog-tuba. Wada-wada silang away. O diya, ganun niyaman ka, ha? Dili na kumuhuli sa amo, Lo. Adlo kong Papa. Ani na lang ko po yung uban ninyo ni Lola. Usa. Wa ako'y problema sa imong pagpuyo din his amo, Eloisa. Kay buutan kang pagkabata, kugihan, o bright kapag yun sa klase. Naningkamot lang ko og eskwela, Lola. Aron katrabaho nako, aron makatabang nako nilang papa ug mama. Ay, Jesus, Ginoo, kalayo pa adto. Bata ka pa, Eloisa. Aw hinoon og mintinon lang gina nimong siging karibon sa klase. Aw mo lampos pag yun, Eloisa. Daghan baya kag ribbons mi aging to, dili ba? O Lola, kay best in math man ko, best in English, best in science, best in writing, ug first honor pa gyud. Uy, tiaw mo na, kadaghan di ay ana. Og bisan ka layo sa eskwelahan, naningkamot kagad bisag maglakaw pa mog tag-upat ka oras, padong og pauli sa eskwelahan, kay wa tay kaplitig habal-habal. Maningkamot gyud ko, Lola, para nila ni papa ug mama, ug para sa ninyo ni Lolo kung mahimo na kong sundaw. Sundaw? Uy, gusto kang magsundaw, Eloisa? O Lola, aron di na ko maparihas ni mama nga kulatahon lang ni papa. Musukol unya ko kung kulatahon ako sa kumbana. Ay, sus, Maria Josep. Ay, kabata pa ni mong nagisgot, ana, eh. Ay, dili na mi makaabot anas lolo ni mo. O dili na sa mi maka-afford lolo ni mo pa-eskwela ni mo anang sundaw. Lola. Elisa, tunoy. Oh, niya si Kuya Jipoy, Lola. Mangayag na mi og bulawan sa sapa. Kumusta naman sila si Papa ug Mama sa ato, Kuya Jipoy? Sige niyo pang away. Sige ko latawan ni Papa si Mama. Ubog si Papa. Gayan, ayas pa sa niya ko sa ato ba? Lagi, kalagukis Papa. Hasta pagkita na ko sa pagpangayag ng bulawan. Sus, kuhaon pa niya. Huwag ang halin nato sa mga utanon. Huwag halin sa tong uling, kuhaon pa niya. Aw, hasta gani ang ako sa Kuya. Iyas ang kuhaon. Adtuon ko niya sa ilang lola kay mangayo og para palit og tuba. Basta lagi, kadugayan lagi. Suklan ko na ginas Papa. Dako na bitaw ko. Ayaw, Kuya, uy. Ayaw pagsukol ni Papa. Parang hindi lang na manak. Kay magpauban ka na mas lungsod kay pista baya. Managkot ko, wako'y kuyog. Oma! Yes! Makaadto na gid ko og lungsod. Wow! Mauti ay ni lungsod, ma. Katagko di ay sa mga truck, uy. Rural Transit. Asa man nagpadung ng mga truck ka, ma? Pasahero anak. Kung gikas di Pulo, padulas sa Zamboanga City. Kung gikas sa Zamboanga City, padung po nas norte. Dili pa mo lampas sa Zamboanga ng mga truck ka, ma? Ay, dili, uy. Kay naamang yun sa lero pa. Di na sila sa Zamboanga.
Nilayas ka ako, no? Lipaton ako si mama. Ug musakay ko anang dakong truck. Grabe ang among nahiaguman sa kamot sa among amahan. Ug ang labaw kong gikaluyan, mao ang inahan nga perming kulatahon sa among amahan. Nagkasakit-sakit na si mama. Maong wa ko makaantos, nilayas ko sa amo. Nisakay ko og truck para Zamboanga City aron lang malayo ko sa sitwasyon sa among pamilya nga gubot kaayo. Niabot ko sa Zamboanga City nga wa ko mahibaw kinsa ang akong kadangpan. Naglakaw-lakaw lang ko sa syudad. Unya, may babae nga niduol nako. Usa ka Chavacano. Unya, Cosa dito yung nombre? ha? Nombre? Ha? Wa ko kasabot. Oh, Bisaya ka? Unsa ang imong pangan o kinsa ang imong kuyog? Nihila ka man ko tinuon, gigutom ka tingali. Dali, kay pakanon ti ka. Mao na nahitabo sa inyo? Oh, ma'am. Og dili na ko mobalik sa amo. Adlo kong papa. Pero gipangita na kakaroon sa inyo. Basta kay di na ko mobalik sa amo, ma'am. Sagupa na lang ko, mami. Unsa? Uy, dili na mahimo. Usa ko ka abogada. Og nahibaw ko sa balaod nga bawal ang magtinir ko nimo. Motrabaho man ko sa inyo, ma'am, aron maka-eskwela ko. Og mobalik lang unya ko sa amo kung mulampos na ko. After 9 years kong gisagop sa abogada kong amo, niya, nabalik na ko sa amo. Gitugutan kong attorney nga makaduaw din sa amo. Wala na gihapoy na kung kausaban ng lugara. Mingaw og layo sa paglambok. Sila si mama o papa ka, ug ang akong mga igsuon. Kumusta naman ka sila? Doon na lang ko sa amo. Ma? Pa? Kuya J-Boy? Huwag may manubak. Hain man di ka sila. Ituod ko ning among pultahan. Ma! Pa! Oh, kinsa ka? Eloisa, anak. Ikaw ba ka na? Ma! Ikaw ba sab kini? Anak! Anak, ano gagano ko ni mo dito sa terminal? Ma! Kaniwang na ko mo. Bukog panit ka naman lang. Hain man din sila si Papa. Huwag ang ako mga iksuna. Wadas ko yan, Chiboy ni mo. Nisunod og layas ni mo nilayasan si Ika. Og si Jingjing na nahibilin na mo. Hain man si Papa. Amot lang kung hain na sabto. Gipasag na nilang ko niya din. Padapyan na. Padapyan na ang kamot ko. Dugo! Nganong may dugo ang imong luwa, Ma? Nabalaka na kaayo ko sa kahimtang ni Mama. Luspad na kaayo siya. O kung mag-ubo, may sagol ng dugo. Wa ko may bawog na unsa na siya. Kay wa sa may kwarta nga ikapa-check up. Ug ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagluwa na og dugo si Mama ug niwang na kaayo siya. Unsa man kay posible niyang sakit? Kinulata siya ni Papa kaniadto pa. Ikaduhang pangutana, gusto na kong ipa-check up si Mama pero wa mi kwarta. Miyembro ang akong papa sa PhilHealth. Mahimo bang makagamit ini si Mama nga dili man sila kasal? Ikatulong pangutana, miyembro ang akong mama sa 4Ps, kon pantawid program sa gobyerno. Mahimo ba niyang magamit para pa-check up? Unsa man ang among buhaton aron maluwas si Mama sa iyang gibati? Ikaupat og katapusan, bahin kini sa akong apelyido. Dili pa kasal ang akong mama o papa. Apan apelyido ni Papa ang giparehistro ni Mama nako. Mahimo ba day kong magda sa apelyido ni Papa bisan dili sila kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Eloisa.
Maayong adlaw mga sugintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog katungod kay ako usa ka abogada. Uga ko usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. Ayaw na ninyo dugaya, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Kada sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender ron, partner. Atong letter sender taga Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Si Eloisa, Yes. 20 years old. Punto medical o legal kining kang Eloisa nga problema. Kay grabe ang iyang pinagdaanan kuno, Yes. matod pa niya. Gubot ang ilahang pamilya, palahubog iyahang papa, kulatado iyahang mama unya kay tungod wa siya kaantos dito na lang siya siyang lolo ug lola para makapadayon siya og eskwela. Oh. Minda siya utanon para makapalit og mga gikinahanglanon niya sa eskwelahan para sa iyahang projects, no, mangayag og bulawan sa sapa, apan ang ilahang kita kuhaon pa kuno sa ilahang amahan para iinom, ipalit og tuba. Gabi at siya Mutong ng nilayas amahan, no? sila. Nisakay siya bus pa doon Paingon sa Buanga City. No, nasagup siya usa ka abogada ug ni padayon pag-eskwela. After 9 years, gipapauli siya sa abogada sa ilaha para makabisita. Apan mo na iyahang naabtan nga iyahang inahan perti nang niwanga unya nagluwa na gyud kunog dugo. Yes. So na niya pangutan na mag-medical magini partner kay nagluwa kunog dugo lagi ni iyahang mama niya perti nang niwanga unsa may posibleng sakit kay kulatado ba niyang mama. Yeah, kini magluwa kag dugo gitawag na namo og hemoptysis, no? Kini magsuka kag dugo hematimesis, no? Kanang gikan na sa tiyan kanang hematimesis. Ang hemoptysis magikan sa imong baga. So kung nagluwa siya og dugo, posible nga naa siya pulmonary tuberculosis, no? So mauna nga kadaghagan mas mga Pilipino nagi pulmonary tuberculosis kay airborne man ni siya. So makaling paningkamutan sa tong gobyerno karon nga bisan katong way mga budget naanay quadruple drug therapy nga panghatag diya sa mga health center sa atong mga barangay, sa atong mga lungsod, no? INH, itambutol, isoniazid ug rifampicin, no? Combination na siya para magluwa og dugo. Para ma-confirm kung naabot siya PTB, ipa-sputum exam or labi na magpa-x-ray kung naa man gani mga kahigayunan, no? Okay. Iyang kaduhang pangutana kay legal naman siguro ni Yeah, partner, no? gusto ipa-check up si mama pero ikaduhang pangutana yung kanang punta na medical gyapon partner go ipa-check up okay, buti pa check up iyang mama pero wa kuno sila kwarta. PhilHealth. Member man iyang papa sa PhilHealth. Pwede ba kuno magamit sa iyang mama nga di man sila kasal? Pwede ra ba partner? Ako ko balance sa PhilHealth kung ano ba no balance billing ba yan ng PhilHealth as long as personal man na ang PhilHealth partner. Personal, man no? ang di man na nimo pwede Oo. makuha. Although pwede man sila mo adto mga government hospital sa agud for the meantime ba para mapa-check up lang gid ang iyahang mama kay wa man sa takibaw kung kahanan ba i-admit or dili lang, no? Or na mga libre nga tambal nga pwede mahatag dito. Ang importante is matanaw siya doctor. Yes. Ikatulo ba ko na, membro nga akong mama sa 4Ps kon pantawid program sa gobyerno. Mahimo ba niyang gamiton para pa-check up unsa man ang among buhaton aron maluwas si mama sa iyang gibati. Kasagaran sa mga munisipyo, no? Kasagaran sa mga munisipyo nato or even mo ato tag mga government hospitals or kanang mga programa sa mga congressman sa kanang mga mayor naman na sila is budget para social welfare. Labaw na kung indictment mo makakuha mo certificate of indigency, pwede man na nga mahatagan mo og libre nga mga medical nga expenses nga pwede ma-charge ngadto sa local government unit. So duol mo anang mga hospitals, duol mo sa mga congressman, duol mo sa mga mayor, no, dinha sa inyong dakbayan kay nana sila budget for social welfare services. For truly indigent. Yes, pwede po mo maadto og city health nila or kanang municipal health office na man ni doktor din ha, pwede adto na ninyo ipatan-aw ang imong mama. Yes. Ikaw pat nga pangutana. Basin kini ang akong katapusan ng pangutana. Bahin kini sa akong apelyido. Dili pa kasal ang akong papa o mama. Apan apelyido ni papa ang
giparehistro ni mama nako. Mahimo ba di ay kung magdala sa apelyido ni papa bisan dili pa sila kasal? Mahimo man basta naaangan sa imuhang papa, bahalag blanco ang date of birth ug dili mo supak ug gi-acknowledge pud kas imuhang papa, why okay ra gid na siya, dili na siya illegal ug gitugot ra pud na siya sa balaod. In fact, gi-encourage gani na nga ang kanang mga amahan maski dili kasado sa inahan nga ilang gipamabdusan sa babaeng ilang gipamabdusan, ang kunon lang gid unta nila pud ang bata, no, kay para makadala pud silang apelyido. Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.